Di lang kay atong lawas pati ang atong mga muscles murag kapoy, aduna inflammation. So gumikan day kini sa atong mga tissues sa atong nga kalamnan na halos tanan nga bahin sa atong lawas adunay bation kita nga pagpanakit sa sama sa atong likod, sa atong bagtak, sa atong tiil. Kasagaran na paspas ra kini nga maulian pero aduna sa uban nga dugay or malala gyud ang pagpanakit. So atong sayron unsa man gyud di ay ang mga hinungdan sa pagpanakit sa atong lawas. Kay balo ba mo ini nga isa ang number 1 gyud nga nagpasakit kining sobra nga stress. Kung kita di ay grabe ang stress, dili mapugngan sa atong immune system ang tugon ni ini isip inflammation. So mao nang manghubag-hubag kita. So isip pa resulta mas mahina di ay nga mabatukan sa atong lawas ang mga impeksyon or mga karamdaman kung kita kanunay nga mas stress minus ang atong kakayahan. Kini ang mahimong rason nganong manakit man ang atong lawas ug dali kitang kapitan og mga inflammation o impeksyon sa atong lawas. Labi na sa kitag kaguol dili ra ta masakit. Laing hinungdan mga kaigsuonan kini dili maayo nga postura. Ang epekto di ay sa dili maayo nga posture mao kining pagkapilay sa itaas nga bahin sa ubos nga parte sa atong likod og aduna usay uban nga adunay presyon tali na sa shoulder blades. Kung ikaw usab nakapansin ang pagpanakit sa ubos nga bahin sa imong liog o sa palibot ni ini human ang taas nga oras sa trabaho. So makinhinungdan nga dili ka makalingkod og straight mao kini nga manakit usab imong lawas. Laing rason ang paglaktaw sa warm up o cool down nga exercise. So bisan di ay og maayo kining warm up o cool down sa mag-exercise ayaw gyud himuon kung nanakit ang imong lawas. Ang warm up manggod makatabang kini para mapagalaw og nutrient rich og lakip na kining oxygenated na dugo sa imong kalamnan. So samtang gipapaspas nato ang rate sa atong kasing-kasing og ang atong paginhawa para mapagana ang tanan nga mao'y pangunahin na grupo sa atong kalamnan. Siguraduon nga himuon kini sulod sa 10 minutos. So mag-stretching daita og mag-warm up ta mga kaigsuonan kung kita mag-exercise dili dire-diretso. So unsaon man para malikayan kining pagpanakit sa atong lawas. So hinay-hinay kita nga mag-stretching adesir mag-exercise magkalma usab ta. Ibabad usab sa yelo ang apektadong lugar para makatabang sa pagtanggal sa sakit o magbawas kini sa inflammation. Likayan usab ang bugat nga mga buluhaton o mag-exercise para mapawi ang sakit. Pero take note, ayaw idiretso, hinay-hinay lang. Pwede usab ta mo inom mga kaigsuonan o gatambal para sa sakit, pero kung mahimo hangtod nga makaya pa ang likayan kini.